Imbis na 10,000 pesos, 1,500 pesos na lang ang naiuwing ayuda ng isang ginang sa Davao del Sur. Ang pera kasing nakuha mula sa DSWD, binawasan ng mga opisyal ng barangay. Nasa frontline na balitang yan si Jenny Dongon. Ni Antog DSWD si Ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naglinyahay, kasayo pagyud ugikan sa balay. Bisan buros pa si Ante, agwantag pila abante. Gahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Kunya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si Ante. Ang sobre iya nang giabre, 1,500 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si Ante, ngutana siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si Ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Ang tod nag-viral nagyud, kini nabalita na pod sa TV. Ki-question ang mga kapitan kung anong pila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman gyud tawo ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K, 1,500 na lang.